DJ Palagi bye. Mensahe alang sa Pasko. Malipayong pagsaulog sa Pasko kanatong tanan. Gaingon ang lintunganay dugukan og kasaulugan. Sa Pasko magikan gayud sa lunsay nga kahiusaan. Dili pagkakaron kun dili pagkakaron ingnon apan kinuptanay sa tanan. Ang mga gigutom pakanon ang giuhaw paimnon. Ang hubo dawaton pasunlon aron makapasilong. Likayan ang pagtutok aron dili kabueng giton. Sininaan hatagan og ilisan aron dili panuhuton. Apan adunay mga manaygon may manimpalad kay lagi Pasko. Apan may mapungot kay makapahurot sa sinsilyo. Ang pinakamaayo isalikway ta ang mga bugotbot bisan og atong bulsa alimuot og ang naong kulismaot. Anaa sa magbuhat og minaayo og pagminahalay. Inubanan sa respeto, pamatasan og hinatagay. Dili lang tagay ang ipatigbabaw aron walay sarasay ug ang kadasig sa pagpaabot sa bagong tuig atong ipatunhay.